Unsa naman ka? Kapoy na kong tanaw sa kong cellphone, balik-balik ba? Ay, na lang. Sige tagtawag hairpin ani, wala pa yung klarong schedule. Agay na lubong. Sige, kung tanaw sa cellphone, kung naatay schedule. Nagsitag hulat-hulat, 2 years ago, puno kaya itong booking. Tama, What you tayo booking ba? Gamay ra kayo, kulang pa kaya itong show. Wapatan na kapoy. Oh, what you nag-inquire? I-GM ra ko na ka itong mga contact, be? Sayang itong outfit, oh. Ay, nako. O sa man, magkuan pa mi ninyo nga kanang kami pa magkuan ninyo nga mag-message sa inyo ha nga para magpa-event lang mo ana nga time. Sobra naman pud mo. Ayaw. Kung gusto man ninyo nga Ayaw. kanang Ayaw. ukson jud mo ba kanang muluhod mi kay para mag-event Ayaw, lang mo. Sam. Nga gusto na ninyo Ayaw. nga kanang ano ko nga, ma'am please lang mo pa-event pa mo ma'am. Ayaw lagi. Oh! Ayaw ka mo reply, mo chat naman na sila. Ayaw ba? Sobra na mo ha. Wa mo kabalo Gusto sa nila among mga bayronon ba? Daghan mi og bayronon. Ayaw lagi na kasi. Nangayo pa may check-in sa inyo. Kana nga kwarta nga amo ang bayron nun. Amuan ng trabahoan. Ayaw lang. Dili man sa ingon nga kanang kamo na lang permiti ang magbuot. Ayaw. Pura man mo mga Tama na na. Oh, karon. naglisod ka ginawa. Warning. Tepa sa kanisaka akong dugo. Tanawa. Warning. Timan ha. Pagka na dili gihapon ko kadawat og message ug ma. Isa-isahon ta mo. Ikaw mag-event kay nga aning adlaw. Ikaw madam mag-event kay nga aning adlaw para puno. Unsa pa man atong bakante di ay? Daghan pa taon kaluoy sa Dios. Matanaw ako kubi ko na daboy nag-PM. Relax lang mo, easy. Dili pwede nga kamo magbuot permi. Mo chat naman sila. Katok. Bakante ba mo? Oh, Pila ang inyong TF? Anak O, ko. taga ba, sugoon pa dyan. Pila ang hangyo? Nang hangyo? Ang hangyo pa dyan. Nang hangyo? nang Ayaw lagi. anong manghangyo man mo? Ayaw lagi. Nga inyuha man ang event dili man na kami nga hangyo-hangyoon ninyo. Unsa man may karne Ayaw. isa ka kilo, nya maingon lang mo nga pwede 150 na lang. Nya pagkahuman kamo day perform ba nya katanaw na hangyoon ako na ang inyo Tama na siya. hangyoon ako ng inyo. Ayaw, kung Kung lang ba? hangyoon ko ka na ninyo kinabuhi ninyo. Kay para magbuan na ako. Tama na. Ano na? So dito mo pangyo. Usa pa may tiri palengke? Ay nako. Wala pa Di din. magipahangyo ang mga ahos? Ma. Ayaw lagi, ayaw. Tama na Shams. Next. Ako para sa Oo. ubi. Dili mi magpahangyo sa ma'am kay pait karon. Sen. Kasi mali po na yung nabasahan na. Pila ang last price? Tangkunos mo. Last price banda po. Butang-butang di kini pahangyo mo ta na pagpilay last Last price. Kay nga ano, nag-ingon ba dai mi nga namin Wala presyo. Pagka tong presyo ato, mao na to. Dili na lang. pwede nga kanang kamong permit magbuot na lang mo permit. Oh. Ah. Tanawa. Tanawa. Tama. Tama na lagi. Wa pa ta naghuman ninyo ha. Istoryahan lang man ang last price. Nene. Ang last price. Pahangyo gud ta uy. Maistoryahan man na. Wa pa. Kita na, makeup po nung mahal ba yan? Nanawata na oh. Bakante mo December 21. Oh, kanti ta. Bakante. Oh. Si Madam M. Bakante ma'am. Uy, nag-inquire po si Madam Marites. Bakante mo December 20. Na, nagduble na! Ayaw yan lagi. 21. Dili may pwede. Ay, so 22 na dapat na. Dili kay kamo na lang perminti magbuot dili porket inyong event kamo na magbuot perminti. Kuyawa bago ninyo makadesisyon. Tama na na. Ayaw lagi. Ah. 22 na. Ino Ito na dito ko. lagi. Ito dito na manay. Ma'am, December 22 na lang Kasi na yung yung tag party. 21. Kay magduble na mi. Buhatan daw paraan. Good. Anak. Ayaw na. Oh, Relax buhatag lang, paraan. relax lang. Thank you. Buhatag Thank you paraan. lang ko. Thank you. Anak, Buhatag relax paraan. lang. Okay. Kaya maguba ang naong. December. Bakante mo. December 23. Out of town. Kanti ta. Kamulay. Mao ni ang price. Package ninyo. Kamunay bahala sa sakyanan. Oh, sa tunan. Na. Ay! Taro nga nag-istorya lagi. Taro ka, relax. Ayaw ba? Kay nga no. Ayaw. Kay nga no. Nganong kami na may bahala sa ta.
Amoa ba ng event? Inyuha man na. Nganong kami pa may paproblemahon ninyo sa sakyanan? Ayaw lagi. Asa man mong utok ninyo ibutang? Ayaw na lagi. Para ka na. Kami pa magproblema. Amoa ng event. Amoa? Tama na. Kita na lang yung mag-provide ng sakyanan. Hindi mo na lang Patay ako. choice. Dungagi na lang ang TF para sa sakyanan. Sa reply. Okay. Okay na. Okay. Okay man siya ni okay man. Thank you. Anak. Thank you. Ano pa diri oh? Relax lang. Pila ka hours ang inyong show? Pwede ba i-extend kamo na ang mag-host, kamo pud ang mag-perform? Suko ng pagkao. Ko dahil ang package price sa hosting, lahi pud ang package price sa host o sa pag-perform. Kung i-package na siyang duha, hangyo ko. Paano ni? Hangyo na po. Siyam. Ngano ka mo hangyo? Kasi naghatag ni mo karapatan para mo hangyo ka. Imo ning mama. Mama man da Okay raman hinoon po. Diyos ko. Manong Manong gandong gandong hindi mo good pwede good. Serbisyuhan na to na sila. Yung mama mo din na uy. Serbisyuhan. Mama man day na nimo. Okay rin na. Napo Okay. na contact diri. Wala na nag-text si Sir B, si Sir L, si Ma'am Q, si Ma'am RJ. Daghan mga wala nag-text atong mga contact dati. Oh, Kamo. ayaw lagi. Ayaw ninyo hulata. Nga pangitaan ta mo paraan. Ayaw ba? Kay para tungod ka para magpa-event lang mo sa inyong sarili ninyong kumpanya. Ayaw. I will give you last warning. Katong dili gini manguntak sa kuwangan nanguntak sa mua sa una. Siya sama na. Karon ang inyong paghukom. Ayaw na. Balikan ta mo. Ayaw na lagi. Sulungon ta mo. Mag-tent ko sa gawas inyong panimahay. Ayaw na lagi. Kay para magpa-event ka mo pagkaunyang gabi. Pagitaay ninyo Ugong magparaan. ugong. Ugong. Wala na nag-text. Pero Asa magmana na mo magsugod na ang show. Tara na. Okay na. Ingat mo ha. Amping mo. Bye-bye. Ay, nakalimot na ita. Wala. Asa i-PM? Oh, asa na i-PM? Ingon. Ingon. Nag-text. Oh, Asa na IPM? dali ah. Ay, naku, ingon sa. Kuan, ma'am. Ikaw na lang PM, uy. Ingon. Shh. Delpin. Ikaw may GPM nga nung ako man imong paingnon. Istorya sa imong kauban nga murag baki. Kisa may murag baki ug naong diri. May lain na. I-message mi ninyo kung asa ninyo ni nakita nga video. Dito mo pag-message. Asa ni nga video? Hokages COC. I-spell. HOKAGAYS space COC. O di hawa na.